Ayo nga pamandungan ang ato karon nga mga pagbasa. Tungod kay kini gayon nagpahinumdom ka nato nga wala kitay laing tinguhaon dinhi kinabuhi kundi ang kaalam sa Dios. Nga mao kini gayon ang bugtong bahandi nga ato kini kinahanglan nga daghang importansya sa ato nga kinabuhi. So diha sa tong pagbasa, pagkalimot kayo no nga si Haring Solomon wala siya laing ang ipangayo sa Ginoo. Wala siya mangayo nga siya mamahimong dato, nga mamahimo siya nga powerful kaayo, kundi ang iyang tinguha, ang iyang iampo, ang iyang ipangayo sa Ginoo, nga siya makabaton sa kaalam. So makano nga si Solomon, nga makini iyang ipangayo sa Ginoo, nahimuto sa ang Ginoo ngadto kaniya, o iyang nakita, nga iyang itagang importansya, nga iyang gimahal, kining kaalam, nga gihatag kaniya ngadto sa atong Ginoo. Sumakara lang ang misunod usab nga midamo ang iyang mga asya midato nga kini tungod kini gayon tungod kay iyang i-prioritize ang kaalam nga mao mismo ang atong Ginoo nga may tinubdan sa iyang gahom, nga may tinubdan sa tanan nga naa gayon kaniya. Sumakara nga si Solomon, siya gayon nahimong successful nga usa ka hari tungod kay ang iyang priority mamagyod ang kaalam ang ato gayon nga Ginoo. O diha usab sa tong ikanang pagbasa, ihulagway usab ang kaalam nga makini ang punong sa Dios nga sama sa espada nga dunay duha ka sima nga diin motusok diha sa tong kasing-kasing. So kanano ingana ng pulong at kini gayon manon suhot diha gayon sa kinalagmas ng kasing-kasing nga mao kani ang mutandog kanato nga diin walay ikatago diha sa atong kinabuhi. Abis sa pag-unsa nga mga sekreto nga atong taguan sa itong kasing-kasing kung ang pulong sa Dios atong atong pamalandungan, so kini gayon mupadayag o kita gayon tandugon o iyang papasensyahon o kita gayon iyahan ngadto gayon sa matarong nga dalan. So makini pagkaling Ginoo kung kita gayon atong tagaan gayon ang atong kaugalingon nga atong yung tagaan o panahon kining kaalam, kining punong sa Dios nga magyud ang mugiya sa atong tastag sa kinabuhi. Nga makini gayon ang papahinumdom kanato nga ang atong ibuhat sa atong kinabuhi dili na ba maayo o kinahayoyon pa ba sa unsa may kabubuton sa Ginoo sa atong yun nga kinabuhi. Sumaka na Ginoo nga ingana gyud kay importante ang pulong sa Dios, ang kaalam nga mao mismo ang atong Ginoo. So diha usab sa ebanghelyo, so naglisod kaayo kadtong usa ka batan-on sa diha nga giduol siya sa atong Ginoo nga siya seryoso kayo no nga magtutudlo usa ang pagkabot sa kinabuhi walay katapusan. So nakita sa atong Ginoo nga seryoso kayo kini mao matanon lahi sa mga uban nga Hudiyo kung mangutana sila aron lamang pagbitig ngadto kaniya. Apan kini mao matanon murag seryoso siya og personal kayo ang siya gyud gusto nga maluwas. Sumakana nga isa-isa sa Ginoo nga katong 10 commandments o tinuod na kinihimo sa batanon. Apan adto na pay usa kay pabuhat kay sa atong Ginoo nga mao kini ang pagsalikway, ang pagbiya, ang pag-let go sa iyang mga bahandi. So makini ang lisod nga gihimo ang pagabuhaton no sa usa ka batanon nga siya minakaw nga masulubon tungod kay dili niya mag-let go, dili niya mabiyaan ang iyang bahandi. So makini pagpainundong kanato ang atong Kristohanong kinabuhi di lamang uto sa pagsunod diha sa napulo ka sugo kundi usab ato na pa'y lain pa. Ang kita usab atong kuhaon ang mga babag sa atong kinabuhi, ilab na katong babag sa atong relasyon ngadto gayon sa atong Ginoo. So tinuod nga usahay kita atong makita nga atong kagalingon nga matarong tungod kay misunod kita sa 10 commandments. Apan di ra putok diha. Tungod kay kita usab iawhag sa atong Ginoo nga kita mo paambit kung unsa ang anaatan nato. So makini ang pinakalisod sa no kanang halos siguro kanang sin of permission
nga dili kita makahimo kung unsa man gyud ang atong obligasyon nga diha lang na gyud kanang pagpaambit nga kitong kita na-attach diha gayon sa atong mga bahandi. Sa makining hagit kanatuno nga labi na sa atong kapanahonan karon nga daghan na kayong nagisod-lisod, nagantos. So masakino nga karong Domingo kini sa gitawag nga Indigenous Peoples Sunday or Extreme Poverty Day. Kaya makining ang magpahinumdam kanato sa itong simbahan nga dili kita magpapabuta bungol nga daghan kaadyo sa itong makaigsunan nga nagisod-lisod ilab na gyud sa panahon sa pandemya nga nawala ang trabaho. Amo ban gigutom, amo ban so biktima gihapon sa injusticia. So makinig yun, no, labi-labi ang mga lumad, mga indigenous people nga usahay ato silang di nato silang maapil diha sa mga programa sa atong gobyerno. Madahan kayong mga lumad nga diin tungod usab sa mga proyekto sa kalambuan nga gipahamtang sa mga gobyerno nga sila mas talikway gikan sa ilang ancestral domain nga diin mabungkag ang ila gayon nga yuta nga makinintan ilang kinabuhi. So daghan kayo no, daghan kayo mga militarization, daghan kayo nga tungod kay ang uban gibina ang ilang ancestral domain, ang ilang yutang kabilin. So daghan kayo nga mga lumad nga diin na watan sa ila gayon nga kinabuhi sa ilang pulitanan nga diin nindot pa ang ilang kinabuhi dito sa wala pa matandog ang ilang pulitanan. Apan kita makita na kita karon nga daghan na kayo mga lumad nga ana makapagkalimos diha sa mga syudad. Sila miluksong na sa una makalimot lang kinabuhi. Apan tungod kini usahay no nga lahi ang atong paglantaw nga ang programa kayo kita nga may makatabang kanina apan mawala din ang ilang kultura, ang ilang identity. So usahay mas sa kini atong tanaw no nga kung kita una-una sa development alang sa itong makaigsunan ng mga lumad, ang kiniunta mag-preserve ang ilang kultura, ang ilang self-determination, madita mawala kinagila gayon nga kinang identity nga ang ilang yun nga pagkalumad. So makinig ito isa kinikahabit ka na to. So daghan kayo mga na-displays ng mga lumad tungod sa ato mga kaugalingong panglantaw nga makatabang kanila apan dili ay. O mas apino nga di lang sa mga lumad, so daghan kayo mga katawhan gayon nga ana gayon sa pinakaubos nga naglisod, extreme poverty. So makinig habit ka natong talano, ilab na kanto mga dato, mga naahan. Nga natunta, nga dili kita ma-attach diha gayon sa itong mga bahandi. Ito na kini mga bahandi, dili kini mo makapahilangit ka nato. So makinig nga kita gihagit gayon, makita dili unta ma-attach kaya sa kini makababag ka nato sa atong mga maayong relasyon diha sa atong Ginoo o sa atong isig-kaingon. Kaya mapunsam sa kanong kung kita mahimong dato apan mahal ang atong kalag matambong ato sa interno kung wala kita kasing-kasing kung puro lamang atong kagalingon ang atong itanaw kung kaya dili kita mahadlo kita magpagawas sa ato gayon nga bahandi. So makainom ang kita gusto malipayon sa itong kinabuhi, ang kita unta dili mahadlok nga ang atong ang punon, dili kining bahandi ni kalibutan kundi ang atong ang kaalam, ang Ginoo, nga makini ang tagiya, nga makini ang kasiguruhan sa atong kinabuhi, nga magipaghatag atong kalipay. Kung atong yung tanawon gid no, nga ang kinauray nga malipayon na tao, dili kadtong mga dato, kundi kadtong mga pobre na kontento na sa ilang kinabuhi o masaligon kayon. Ngadto kayo sa itong Ginoo nga wala sa ilang isaligan, kundi ang atong Ginoo. So makino nga ang pinaka-pobre nga tao, dili kadtong mga tao nga pobre materially, kundi kadtong mga tao nga walay katagbawan sa ilang pahakop. So makino ang tinuray nga pobre. So makino nga hinadunta nga kita pinanungdaman nga natunta nga kung kini mga bahandi nga makini makababag ka na to magpaingon nga to sa kinabuhing dayon nga dili ta kini andam ta kita nga mogamit nini o atong i-let go
alang gayon sa kayuhan sa tanan. Hinaot paunta. Palihog